Alalaye ha, alalaye. May para ron. Okay, mga igsoon o mga kahigalaan, mga kaparintihan sa to igsoon, Brother Ruben Luyaw. Mayong pag-abot ato dinhi sa samang sa Linamon. Din atong itunod ang patay lawas sa to igsoon, Brother Ruben Luyaw. Og isip usa sa magawali sa Church of Christ, ako nagpasalamat sa kaygayonan diin gihatag aron ako ang maghimo sa bubo nga pagbasa sa dili pa nato itunod ang patay lawas sa to igsoon dinhi sa iyahang dayong pahulayanan. Kini nga pagpanaw mga igsoon, usa ka pagpanaw nga wala nay pagbalik. Sumala sa balaang kasulatan sa sulat ni Job kapitulo 16 bersikulo 22. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, kay sa mudangat na ang pipila ka tuig, ako mupanaw ngadto sa dapit nga akong pag-adtuan sa wala nay pagbalik. Mao kini ang sitwasyon sa matag usa ka tawo. Moabot gyud ang higayon, musugot kita sa dili, kita mo panaw. Kini nga tong minahal nga si Brother Ruben Luyaw, nagapanaw na karon sa usa ka pagpanaw sa wala nay pagbalik. Si Haring David sa dihang namatay ang iyang pinalanggang anak ningon, apan karon siya patay na, nganong magkuasa pa man ako, makapabalik bakaha ako pag-usab kaniya, ngadto ako kaniya, apan siya dili na mahibalik kanako. Kita di ay mga kaigsunan, ang muapas ngadto sa to igsoon Ruben Luyaw, mao kana ang kamaturan. Siya di na makabalik kanato, pero kita muadto ngadto kaniya. Kini nga ang pagpanaw sa wala nay pagbalik, usa kini ka pagpanaw nga labing mamingaw sa tawhanon nga pagpanglantaw. Tungod kay niining maong panaw, wala gayoy bisan usa nga madala. Bisan pa ang pinakasuod nga higala o nagtumpi-tumpi nga mga bahandi, ipamatud-an kini Apostol Pablo sa iyang unang sulat kang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 7 nga nagaingon, kay wala kitay gidala dinhi sa kalibutan ug mahayag na wala usab kitay pagadad-on sa kalibutan ug mahayag nga wala usab kitay pagadad-on sa gawas. Ang bugtong madalas pagpanaw mao lamang ang iyang binuhatan,